What's up mga mananap? So dive taro butro kay bagan. Last na kong dive November naman siguro. So natakaroon February na. 2 months na may dive. Hello, welcome back sa mga no. Taon-taon na ka-dive, pinakaunang saom na kuanhin, Aladjoy Subiron, or sa English pa ginatawag ni siya na big fin reef squid, or in scientific name nga Siphiotheutes lisoniana. So ang pinakadabes nga putahian ni kinilaw, pwede sab tinula, lami sab di tinula ni. Isa ni sa mga price na mga nukos diri sa amo. Mahal ni kilo. Salamat kay ko nakakuha ko ni karon nga gabi maskin lubog ang dagat nya. Di siya makoperate ng panahon, bawod-bawod pa jud ni. Sa unahan, nakakita po ko og kanang klase na snapper, kanang yellow, kanang ginatawag sa Bisaya na ilahan. So mo to, daghan kay mga kuandiao, mga bulinaw, kay pakuha man karon og kanang mga pino sa among lugar. Then mo to, gitiran na ko siya, kay lami kay ni pinirito na isda. Di siya kayo dako, pero goods na ni, pang kuan, pagsudan, pang panihapon karon ba. Nakita na po ko sa unahan og katong yellow nga snapper. So sa English na ni siya ginatawag ni siya nga dory snapper, tapos sa scientific name nga Lutjanus fulbiflama. So mao ni siya ang iyang distinct na feature, may iyang murag kanang tuldok sa may ikog dapit. So bites ni kayo siya pang tinulap, pinirito, lami po ni siya. Snapper gyapon na pamilya. Mo to no. Lubog yung dagat na dahan pa kayog kanang kuan mga pino magsige samok-samok. Di maklaroan ka ng isda. Tuod kining akong mga pinanaan nga isda, dili na ako ni ginabaligya. Ako lang ni konsumo sa balay ba pagsudan, kay ganahan mas mga maglukos, naganampot sila mo kilaw. Mao to no nga kini ako mga pinanaan sukad-sukad, badyo ko nagabaligya ani. Gina-stack na ko sa rep para namin masudan pag wala ni kanang pagpalit og sudan ba. Mao ni nga dasya kayo pang konsumo. Nakakita po dahil tuod ko sa unahan yung kanang barakuda. Kaso lamang ka jud kay pagduol na ho, naispatan na ho, sagipot dayon ako tagbukod testing. Tagkuan ako, tagkamang na ako sa buhangin. Sus, kalago na, hindi na lang paduol. Sayang kayo, dako na to ba, mga kiloho na siguro to na barakuda. Wajod, swerte ato na isda, dili mo pakuha. Ang dimalas mo doon, ang ninatagak ako ispat. Nabugto di ako kada ni guys, ako ka ng lanyard sa kamot. Nabugto mo to natagak anak ko flashlight madyo gani kay wala ko giop nagsigara siya pagkakuan pagkatagak pagkatabo problema ta na ko ato ngit-ngit na ba kayo. Nakita na po dai ko through diri guys ug subiron gay na ton big fin reef squid lami kay ni kinilaw. So ako dang giblingkiran kay para sure nga di mga kadagan ba kay aling ba kani nga mga nukos. To guys, naigo masabi no na pakuha man good size na pang kinilaw ni karon. So mo to guys na problema lagi na ko ani giwa na ko ilang yard na anad ko nga ang flashlight oro ay pabites yung kamot si katagak ako spot. So mo to guys na good size na kayo niyo. So ako total ani guys nga dive around mga happy 2 hours ko nga dive man ni upat ra ko kuha taon pang sudan ra ani nga adlaw na gabi ay duha ka ilahan tapos duha ka subiron ato natagak na sa bagong flashlight pagutro. Medyo layom-layom baya po nga one spot ni ako isaw man. Siguro sa uban dili sila layom man pero sa ako layom na ni pila ra akong kaya. Mahinang nila lang naman ta napaka-diver. Mo to guys, ako kuha karon 4 pieces lang. Salamat ya sa grasya sa Ginoo nga safe ako dive karon maskin solo ra ko nya ang dagat. Kuan ka ng bayod-bayod tapos lubog. Up mga kasiro. Okay na dagi ako. Ay ako masiro nang yapay gamay. Ako na kabuk. Pas na kay. Apoy na. Lubog ang agat. Lubog. Lubog jod. Hindi madaya. Ano to guys? Salamat. What's up mga mananap? So nakabalik na hugikan sa akong solo dive karon. So far nagyapoy grasya gamay. Nagyapo na panagat mas ginong baod, lubog. Unsa ra kanto kalisod.
muna itong kanita ron. Sila karon itong kuha nilang natay nakabok sa biron. Tanawa, gimok-gimok pa na guys. Presko kayo na. Tapos ay duha ka buo kagmay na ko snapper. Tuhon lang siguro na sa kinikilawon na ko indo. Sa so, to guys, after mga 2 months siguro nga dive karon ko ka dive pamuturo. So salamat gyapon sa gasya. Kay safe dive ko karon masin solo ra. Peace.